sa kalsada. Ngadto sa kalsada, pag abot sa kalsada mo balik na punta dire. Sa kuan. Hi guys, ni Ami karon sa Diversion Road nag-biking mi kauban sa akong anak. Ang akong anak bunso. Kay gusto siya nga mag-biking karong hapuna. So karon guys, ang among pagbike na tumipaingon sa Ito. ito. Muna among nakitaan na nag practice o motocross diri sa may kuan Diversion Road. Let's go. Bye. Na. Ako anak nas likod. Tupad na ho nak. Na. Kana. Na. Biking we. Biking. Biking we. Hi guys, support to my channel Alma Joy Vlog. Agatong wa pa naka-subscribe, palihog kog subscribe ug pindutan na sad ang bell button para update mo updated sa akong mga videos. Biking sa kahaponon with my youngest son. Asa man nga to pata? Biking sa kahaponon with my bunso. Kami lang duha mga adventurous. Ana. Oh, nindot kaayo ang atong view sa bukid sa Baybay City. Sa nangagin ako mga videos. Diha ko'y video diri ang background lang ang akong kuan upload. With background nga views ang akong gi-upload. Mao na lang ang atong convention center. Sa umaabot na to nga convention center hapit na mahuman. Dako kaayo. Project sa kagamhanan diri sa Baybay. Bagong ospital. Bagong ospital sa Baybay City. Western Leyte Provincial Hospital, Baybay City, Leyte. Muna na bagong ospital diri sa Baybay City. Dako na kaayo. Ang saman, ganahan pa ka di na. Garan pa. Ganahan pa ko siya. Nag-biking ko na dyan para maniwang. Kinahanglan pag companionship ni. Di ko mo sagit nga si Jara ang mag-biking. Kinahanglan na asad ko. Okay. Rice field. Look po ni kadi pa mi hanas mang magbike. Dili pa mi hanas magbike.
O na ang sakaon diha giusog og construct kay taas ra kaadyo. Maglisod ang mga sakyanan og tungas mao na nga giusog og construct. Okay, bye-bye. See you on my next video. Bye-bye. Bye. Katong wa pa na-subscribe, palihog kong subscribe Alma Joy Vlog o pindutan na pud ang bell button para pirmi mo update pud sa akong mga video. Palihog na pud og comment below down. Bye. Bye-bye. Enjoy my videos. Thank you for watching.